Tuntag-tuntag pang pamuwak na. Hi guys! Galing ako sa eskwelahan kasi alumni namin. Ngayon, pumunta ako dito kay magpatambal kog binisaya. Kay murag something na-adjoy na hitabo nga dili jud ingon nga kuan na ni ano kay ila nakadlaw ang akong pag chururot. Sinamahan ako ng aking friendship na si Tinay kasi mayroon daw dito mag kuan na albularyo. Albularyo ang tawag dati, Tinay, di ba? Oo. So magpatingin ako dito guys kung unsa ang nahitabo. Dito tayo, hintayin natin ang magkuan, tambal kay giapas pa siya. Umurag something kuan na jud siya kay hugay na akong inom sa tambal and Gatorade nag-inom na pud ko. Nya wala pa gyapon siya nawala. Maskin tuod og enjoy kayo dito sa eskwelahan kagani ha. Di gyapon ko malingaw kay murag naa jud ko gipamati. Mao nang karon magpa-binisaya na lang ko diri kay dito unta ko sa bukid nya alangani naman dool raman po ni diri sa eskwelahan namo mao nang i-try na ko diri nga magpatambal sa binisaya. Saan tapaingon? Baybay tapaingon. Punta kami sa Baybay kasi nandoon ang magtambal sa Baybay. So, tawid na tayo. Dad! Ano pa diyon? Dadang? Asa ko na dapit, Tinay? Mangga? Ha? Dili ninyo baligya? Dito na kami guys sa magtambal. Di ara. Akyat na tayo dito. Grabe gid kay ka problema. Yan dili na normal yung paminaw. Lagi. Ito na madam. Madam damin. Dana oh. Tinay. Dana. Adanira. Ako kay niyo balay. Nga dako nga gamay man no ako naman. Pila kumpay na diyo? Iyan na an puyan. Lamba. Mga daan ang mga balay. Ina nagpuyo. Dos ang danas man ni. Ugali. O sabi na panday-panday dani di ay. Silalan. Kalamkam. Mo ba? Ana ba na ni Christine? Oh. Ala oy. Malimang mo. Ala pa lang ilong ra. Panday ka na nga wa. Bahala na lang oy kaya hay basag kayo. Dali ka ni Lo ginuko hay basin yung balay Palang ilong raman mo. Sekreto ram day mo adato magiday ni mga tanganan ni. agoy dato may luto. Pero mas dato si Tinay Antino. Agoy ginoo ko dato ra sa ko sa lawas pero sa kwartaha amot lang. Siya way dato gyud. Pero sa ako wala. Ambot lang gyud. Ang luto mo ni abot mo ni kung mga apo ba. May sa nakuringan na niya. Wa pa kala oy klaro. Uy, dako kay daning inyong nakuan ba kay inyo na ilibit. Wa pa na oy klaro nga. Turing na talaga. Bahala na lang kaysa gisakaw din ninyo ba? Hindi kami nga. Pobre mo gid ka mo. Meron na mo ikadalit. Lain. Dira kaya hay. O, yung saging, Ten. Agkahangulangon ko sa Saging. mangga, may mangga sa baybay. Ten. Ayaw na, di ko hinog. Saging. Tika. Dili. Depende ra man na sa magtuo ati. Mao gani. Kaya ako agtuo man jud ko sa binisaya. 100% jud ko agtuo ko sa Depende binisaya. lang. Mm. Ibutan lang. Hina lang ka kaya para karon. Iko naman ako trabaho, ang kaut pa ko na naok ako itambak ko. Kaon ka? Ay, very good ka na prap din na ilugan ni mama kay Dumayra. Sus, musit. Kadagdagan gani. Pisas ko na. Bigas. Mangga di ako, mangga di ako sa saging. Ya, ang tinataon sa bugnaw. Ay, At tinataon siya sa bugnaw tapos grabe katingot bugnaw kay yung lawas. paling tawag bugnaw. Oh, Uy. lagi di ko kakuan na nanay ko na di na mao. Di na normal ka. Gana gid maayo. Bugnaw mo kay yang singot. Hmm. Dili-ili. Anong gini siya? Uban-banan. Nga ta wala di singot. Nga uban-ubanan. Mm.
Pangan lang, pamalina lang. Malina. Magating. Magating. Pamalina ko. Asa man ko David magpamalina dito sa balay? Sa balay. Kapila ko magpalina. Kausara, good. Kausara? Ini sa... Bibili na pag-abot niyo ko rin, palina ka, okay. Wala. Ang galing mo. Ikaw rin. Ikaw ano galing mo? Bawa lang. Papag ko. Banyos ka lang imit yan. Teka na. Na. Apo, after yung dughan, apila. Ang sigang kumabot mo. Ihaplas. Dahil butang cellphone, tandig ba? Lagi. Hoy, Sapa. makita yung bilat niya. Dali yung tataw. Oo, diya tao kay. Bitaw, sirado mo na. Oy, tao diya. Bugnaw. Nangaag mo nila. Ha? Bugnaw kay kung kuan. Duglo kasi mo. Walay kuan let. Dugangan. Ahos. Na, wala na. Sa imong kuan, dili imong dughan. Dughan. Likod, imong balikawang. Tupik. Baliw siya. Bugnaw. Ito na palit sa inom dito, Ting. Wala pa man. Kabugnaw ba to? Udlat. Bugnaw kay Tino. Mawa na ni. Mawa na ni siya. Mawara. Sana pagi kalubasa. Lagi ka kalubasa do. Ha? Lagi kan. Ito. Natabang yung koga ko. Panuhot sa ni siya ti. O, dala na. Dala na buyag panuhot. Kamu ka nag-alta sa mangga? Alam mo rag kasi aron ko tinay. O, namay. Ano ni TR? TR, pag Asa TR, ka, ay pagkuhan. Tubig. Namay ko tubig ng kantina. A few moments later. Katigam na ko. Abi ni mo da ako balay. Okay. Lagi sila aliniin ka ng panahon na ah. Liniin. Nag-agi ang hangin kusog, mawala pa ka na, aliniin ba ng puli ah. Iwasan. Guban na, wala ka lang sa mangga, guban ka. Na. Nabi din itin. Butag-butag, pamuwak na kung masakot din ah. Sus, ay na mo pamuha. Kung sakong pamuna. Usahay dahil unsan ta inis. Tukong apo nga labyal. Tagsa ka, pang pinakuli. Sabi Kung na, ko. murag tisong, ginambuahan ka ron. Da. Ang tuloy-tuloy Ayan na ako. kaon. Oo, ayan ako. Oo, basta dusi ka mo. Undang din ko. Pagurot ka ang nilaplap. Doon ay kabok, wak ka nag... Wak. Ang Opa. paminaw, wala pag yun. Sulod Yan, yan. pero murag ako undang langi ko kahit tugod ka naghanta na ako na ko. Pero murag masawanan sundi ka po na ko tiyan. Ade, yan po na po ni King. Sinit dagang gagayon. 1, 2, 3, 4, 5, pating. Iyaya, 12. Nawa, basta tunga. Pag-abot sa panahon, maabot na yung window glass. Wala, gidi ha ang Di ba di na ito masiguro? Sa batubig. Tubig? Ayun, tubig-tubig, Ching. Ayan na lang ti. Ayaw. Kaya kada magnam na mo ng kuwan. Lana. Salamat kay Ate ha. Angkol, salamat kaayo. Ari nami. The next day. Hi guys, good morning. Eto medyo okay na ang pakiramdam ko. Maodi ay nga nagsigi kog chororot kay na buyagan ko. Nagpatanaw ko gahapon sa Manambalay dito sa Tagbukbok, silingan sa akong classmate na si Tinay. Maudi ay kay nagbuyagan ko, nabuyagan. So, ang giingon dito sa Manambalay, mamalina ko. Niya kagabi pag uli na ako gikan dito sa Manambalay, wala na ko nagchururot. So, thank you kaayo jud kay okay na ang akong feeling, murag gana na pud ko mukaon. So, ang among lutoon karon kay naamay binigay si Tinay na pusit. Eto, nag-ice ito kagabi.
Kaya pwede na ito ngayon lutuin. Si Sherwin, naghaling na rin si Sherwin para sa palina. Eto, nagpabili na rin ako ng kamanian mga ses. So ngayon, mag-start na tayo kasi alas 6 na. Malapit na mag-alas 6. Ilang minuto na lang mag-alas 6 na. Kaya ilagay na natin dito sa para makapamalina na tayo guys. Kay para magpangas sa bukid karon, and happy Sunday sa inyong lahat dyan. Eto, ganyan natin. Ayan. Hala. Ano sa mga tag-as, mani kahuya pagkakuana. Sige, inganion na lang ni siya guys. Kay, ngani ra makahoy. So, ato na lang ni siyang ianak. Ianak na lang something. Ay! Then, punta na tayo sa labas. Sa labas ng ating bansa. Dito, good vibes lang tayo guys. So, dito lang ako pamalina mga ses. So, I'm okay na. Kaya, dito tayo magpaaso. Ayan, dito natin ilagay. Ayan, naniniwala kasi ako sa mga binisaya. Kaya, ngayon ay mamalina na ta. Hindi ako nakabihis kagabi kasi parang kapoy jud kay akong paminaw. Pagkahuman og kuan, pagkahuman og patanaw didto, gipainom ko sa lana, unya gi tayhupan akong ulo murag kapoy kay akong paminaw. Mao nga nakakatulog ko dito ila ni Tinay. Nya medyo gabiin ako nakauli kagabi kay lami man kay akong katulog. Wala lang pud ko niya gitugaw niya. Pag mata na ako nakaluto na si Tinay. Nya giinitan pud ko ni Tinay sa bayabas. Gilagaan ko niya sa bayabas kay mo may ingon sa Manambalay. Nya na malagi bring house gikan sa alumni. Mao to nga giinit na lang pud niya, gibutangan niya sa kalamunggay. So ngayon, ato na ni siyang ibutang kay para makapamalina na ta, no? Di ara, hala. Makuan siya, kailangan nga kuan, ala. Ganyan jay kay para mag-aso-aso. Oh. Kumot ang kuan. Hinaot ko na sa akong buya-buya ko, hinaot ko na wala niya ako makuan sa kalawasan. Ani. Eto, manakugkuan guys. Ako nang na paaso. Kaluoy sa Diyos, okay na akong pakiramdam sa akong tiyan. And then kagabi, naglugaw talaga ako kagabi. Kasi parang wala akong ganang kumain sa kanin. And then gusto ko talaga kumain ng lugaw. Kaya eto. Ayan, naglugaw ako. So ngayon, ang kainin ko ay lugaw. Iinit ko lang ito. And then, lagyan ko siya ng Milo, mga sis. Kaya, sa lahat-lahat dyan, maraming salamat sa inyong lahat. I love you so much to all of you guys. Diba? Kinsay mo tuod ya sa Binisaya. O diba? Always itaani no? Pabinisaya. Eto ang kwan, oh. Eto, puno kay ni siya kagahapon ay kagabi kay giinitan in town ko ni Tinay sa kuan aw gilagaan ko niya sa dahon sa bayabas. So ang dala ko kahapon eto kagabi dala ko. Ayan, bring house ito. Tapos nilagyan ni Tinay ng kuan ang kalamunggay. Galing ito ang karni doon sa kuan sa alumni namin. Ang saya-saya kasi pag
alumni, no? Magkita-kita mga batch. Pero wala talaga akong gana kahapon kumain. Ang laki-laki ng lechon pero wala talaga akong gana kumain. Kaya pagkatapos namin nagtanghalian kahapon, sabi ko kay Tinay, punta na tayo doon sa pagamutan. Mga kwak doktor. Yan, mga binisaya. Eto, parang okay na. At kumain rin ako ng saging. Ito. Diba? Kaya, ayan. Okay na ang ano natin, ang beautifulness. So, laban Japan tayo. Kaya, eto. Yung nilugaw natin. Diba? Kay sayang man po ni siya kung ilabay, no? At saka, hindi ito nasisira. Kasi lugaw ito, guys. So, magkain na tayo. Si Sherwin, nandoon na. Pagkatapos bumili ng kamanyan, lumabas na siya. Pero, ipaluto ko to sa kanya ngayon ang tamisan. Ito ay binigay talaga ni Tinay. Maraming salamat, Tinay. I love you so much. Talagang nag-alala rin si Tinay sa akin. Sabi niya, naku Ching, kasi first day sa among alumni, pabalik-balik ako doon sa CR. Kaya yun ang nangyari na. Sabi niya, naku, hindi na yan natural. Pero, kuan ra siya guys, kanang wala ko ingon nga gipamati nga kuan. Wala ko ingon nga gipamati nga nang labad ang ulo, ang tiyan na dyan ako nagchurot. Murag ma-feel dyan ako nga na Lum, na hindi ko nga, huy, Tinay, ato ta sa CR niya. May man si Tinay ang ubanon kay nga, no, pag abot dito sa pultahan sa CR, may din siya nga, kalibangon na. O, ana na, mataranta na dayon ang kuan. So, makasulod yun dayon ko. Maunang bantayan din ni Tinay ang kuan, pultahan. Kay, para way makasulod lain. Nga, mo to nga, thanks kaayo po, Tinay. I love you so much. Si Tinay at saka si Jujit, barkada, jud kayo, may friendship, jud kayo midana sa high school. Ay sa 4th year, sa 3rd year kay dili man may classmate ni Tinay. Pagka 4th year, kami mo'y nag-classmate ni Tinay. Unya, magsunod-sunod rami, magukod-gukod rami dana. First grading siya ang first. Pagka second grading, ako ang first. Pagka third grading, siya ang first. Pagka final, ako ang na first. Uy nga na, magukod-gukod rami dana ni Tinay. Sa una. Nya, mulagi nga, way kalimtanay kay friendship. Maskin asa mi paingon sa una. Mangawat mig mangga. Mangawat mig mangga kay manggiikyas. Kay high school daghan kay mga kabuang maskin pad dito sa kanipaan mag-agi Nya, ato dahil dito sa kamanggahan. Dala lang dahil mig asin. Ala, lingaw na kayo ang kwan uy. Lingaw na dahil kayo ang atong life sa high school. High school life. So, murag kanila siguro din asin. Di na ako magbutang-butang og any kind of ingredients sa akong nilugaw kay para hindi tayo magchururut. Chururut. Bitaw, asin lang guys. Si Sherwin ang action dito nilagay sa sa lagayan ng Baka matimpla natin yan. Machururut tayo. Punta kami ngayon sa bukid. Kaya, eto, maaga ako nagising. Hindi na ako nakabihis kagabi. Wala na sa isip ko na magbihis kay murag kapoy. Di kaya akong paminaw. Gikan lagi dito sa kuan, manambalay. Murag kapoy akong paminaw. Nga murag nabagsak. Kita akong katawan kay sainan ka mag 2 days na biya to akong kuan. Chururut. Unya, kana ang kuan. Ang akong ichururut kay mura siya something water. Nga, psh, ana. Budi ka malain or malain na jud ka. Mao to nga kuan jud kana ang murag nakuan jud akong body system ni kuan jud siya ni surrender jud pagkagabi. Mao to nga pagkagabi na jud ay gabi-gabi na niingon ako sa akong friendship na I will go home. Gihatod pa ko niya sa karsada. Niya binigyan ako ng tamisan. And, ang tawag sa amin tamisan, binisaya. Ang sa Tagalog, nukos. Iwan ko ano ba yan sa Tagalog. Kain tayo guys. Lugaw lagi ma. Sige na, kay mag-ato na rin tabukid karon. Ayun naman, ito paligay niya o. Sige na.
Unsa din na siya ma? Kuha ni Ate Il. Gatag sa. Dito ni yun sa alumni yun niya. Gisabaw ni Tinay. Sige na bib. Ay, or dalho na to dito sa bukid dito kag pamahaw. Sige. Ang kana tamisan, dalho na dito. Sige. Sige. Dito ta mamahaw. Ito guys, maraming salamat guys. Lahat, I love you so much. Kain tayo ng nilugaw. Asin lang ang tinimplag ko. Ang putot. Gabi pag ana na ko, higda kay ko. Si putot ni unlan sa kuha. Bukton. Ni abay sa ako ni unlan. Very good kaayo. Tapos na akong kumain, guys. Daw sabi ng manambalay na kargado kaayo ko og panuhot. Mao nang akong singot mauga lang daw kuno sa akong likod. So I need extra kuan kanang sanina nga ibutang jud sa likod kay para dili maugahan ang akong sanina sa likod. So eto guys, update lang sa aking chururot. Eto, I'm still okay. Murag namiyahok akong dagway kadyot. No? Di ba? Parang something beautiful. Something beautiful. Bitaw, no? Murag namiyahok kadyot ang akong naong. Napansin ko guys, parang pumayat ang aking pagmumukha. Pero maganda pa rin. No? Still beautiful pa rin. Murag namiyahok gid ay gyud akong naong. Nakita ninyo? Na, pinawisan na naman ako. So guys, thank you so much to all of you. I love you so much guys. Bye-bye.